So maayong buntag. So salamat sa suporta sa atong pasiunang episode. Sa mga nitan-aw, ni-react, ni-comment, ni-share, ni-follow akong usbon, daghan kayong salamat kaninyong tanan. So welcome sa unang episode aning atong podcast na outlook o panglantaw na atong giuluhan o pagtahod sa ginikanan. So ato ni mabasa sa Exodus Kapitulo 20 versikulo 12 nga nagingon, tahura ang inyong amahan o ginahan aron mo taas ang inyong kinabuhi diha sa yuta nga gihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios. So unsaon nato pagpakita og respeto sa atong mga ginikanan? So daghang paagi nga pwede nato mabuhat or ato nang nabuhat pagpakita sa atong respeto sa atong mga ginikanan. So para nako adunay tulo ka butang. So una, pamatasan. Maayong pamatasan. Pagkamatiнаhuron sa ilang mga giya, pahimangno ug mga tambag. Pagtahod sa ilang mga sugo ug mando sulod sa panimalay. Kung unsa kataas ang atong pagtahod sa atong mga teachers, mga boss ug amo sa atong mga trabahoan, dapat mas mulabaw pa ang atong pagtahod sa atong mga ginikanan. Pagpananghid ug pag-amin sa dili pamulakaw ug pag-abot sa balay. Sa dili pagpamakak ug pagpangayo ug pasaylo sa panahon nga kita masayo. Sa pagsabot sa mga panahon nga dili mahatag ang mga butang na atong gusto. So huna-hunaa na ang prioridad sa atong mga ginikanan nga mahatag ang atong mga basic needs ug dili ang atong mga wants. So ikaduha, pagpasalamat. Pagpasalamat sa ilang pagsakripisyo ug pagpaningkamot para sa atong mga inadlaw-adlaw nga panginahanglan o pagsuporta kutob sa ilang mahimo para mahatagan ta og maayong kaugmaon. So dili kay magpasalamat lang ta sa panahon nga mapalit ang atong gustong butang. Ug aging pagpasalamat, magtarong ta sa atong pag-eskwela. Kay dakong kalipay sa atong mga ginikanan nga makita nga makalampos ta sa atong pagtuon. Ikatulo, pagtabang. Pagtabang sa mga buluhaton sa balay nga atong makaya. Ikapuy na ang atong mga ginikanan pagpanarbaho. Atong buhaton ang atong parte nga makatabang sa ilaha. Dili kay magsigilang ug atubang sa cellphone tibok adlaw. Ug pagtabang financially sa atong mga ginikanan sa bisan unsa nga kantidad nga kaya sa atong kapasidad. Ato silang tabangan kay dako na kana nilang kalipay. Ug pagbisita ug pagtabang sa pag-atiman sa panahon nga sila matiguang kutob sa atong mahimo. So regardless of their financial status, atong unungan ang atong mga ginikanan sa kasakit ug kalipay, sa kalisod ug kaharuhay ug sa pagpakabuhi nga walay pagmahay. So mga higala, kamo unsay inyong paagi pagpakita og respeto sa inyong mga ginikanan.
o kung naa mo gusto hisgutan ani atong programa, you can share and comment below. Thank you and God bless us all.